Kini atong challenge karon, mao ni siya ang quiz challenge. So inyo harang tubagon ang akong mga pangutana. Na. Simple kay ni, Bisaya ra ni siya nga mga Unsay quiz? pangutana. Quiz ba, quiz. Na ako'y mga pangutana niya imong ansiran. Ah, Ang maka-answer sa akong mga pangutana na ay premyo nga 100 pesos. Kwarta di gyapon sana di. Oh, niya ang dili ka-answer balik sa loyo. Nya ang kuan ninyo ani is 5 seconds ra pwede ninyo ansiran. Okay. Ready na mo? Kuha na tanag kwarta. Ready, ready. Yeah, ready na ka totong Pila totong 100 Okay. ang maka-answer. Okay. Pirmirong question, Totong Tugsok. Okay. Pila ka color ang rainbow? 7. Correct! 7! Nay 100 pesos. Right. Yeah, ikaduha. To, Ernesto. Unsa ang pito ka color sa rainbow pag mention lag usa? Di ba? Pito man ang color sa rainbow. Pag mention lag usa, unsa nga color ang naa sa rainbow? Ah, yellow. Correct! Nay 100 pesos. Sayo naman kayo mo na diha. Yeah. Elimokoy. Pag kuan pag mention pa og Red. Ha? Red. Red, correct. Wow. Puro nagakwarta sila ronda. Tatay Pisot. Pag mention pa og usa Black. pa jud. Black? Wrong. May black. Kana day magdagom day, black man ang magdagom. Ah, clouds man na. Okay. Ikaw, Totong Tagsok, unsa pay laing color sa Blue. rainbow? Blue. Correct! 100 pesos. Ernesto, Tagi mo buanga kay. unsa pa jud? Ikaupat nga color sa rainbow. Puwa. Mana mana. Mana mana. Puwa. Mana man. Mana day. Ang puwa, oh. Yellow uban. 1, 2, 3. Green, green. Green? Ah. Correct! 100 pesos. Blue do. Blue to yung gimension kaniya. Answer pre. Ah, black. Okay. Alimokoy. Yellow. Ah, mana. Mana ang yellow? 1. Violet. Violet? Correct! 100 pesos. Tatay Pisot, Last na. ika unom. Ikaw na mga color? Oh, nga color. Sa rainbow. Mink. Wala. Wrong, wrong. Pink, way pink. Walay pink. Abong. Wrong, wrong. Wala. Be, Pink na rainbow day. walay pink anang rainbow. Ang rainbow orange. Orange, correct! 100 pesos. Ernesto, unsa nga unsa ikapito nga color sa rainbow? Ikapito. Oh, ikapito na. Rainbow. Kuha na ha. Pep. 1, 2, 3, 4, 5. Wrong na ka. Balik layo. Limukoy. Yellow green. Wrong. 1, Yellow 2, wrong. 3, White. wrong. 4, 5. Purple. Ha? Purple. Wrong. Mana man? Ang four, oh, violet man. 1. Ikapito? Oh, ikapito. 2. Sky blue. Wrong. 3. 4. Sky green. Wrong. 5. Totong Tagsok. Ikapito nga color sa rainbow. 1, Sky green ba? 2, 3, 1. 4. Yellow green. Wrong. 5. Unsa unsa ikapito day? Ang ikapito kay indigo. Oo, indigo. Oh, indigo ang ikapito. Yeah. Na indigo. Sa may color ng indigo. Ernesto. Pila. Last na. Dili, katulo na ikuan. Pila ka color ang flag sa Pilipinas? Ang flag. Oh, pila ka color? Ini bro, cancel ko ni. 1. Puwa og Pila ka color? pila ka color. Oh, 1, 2. Color maka. Oh, pila ka color? 3. Pila ba? Pila ka color? Pila ka color ba? Pila ka color. Miss Kuila, si color. 4, Sa ha? 5. Oh, wrong na. Wa may kaapil umbay ang magiliw gud. Alimokoy. Ana siya, murag puyay. Pila ka color ang flag sa Pilipinas? 1, 2, 3, 4. Upat. Correct! Sayot man lima man. Upat ra. Upat ra. Awa. Na may itong badli sa nang nang dream. Ge. Unsa ang upat ka color sa Philippine flag? Yellow. Yellow. Puti. Eh, usa ra. Correct, yellow. Tanak ko. Eh, Totong Tagsok. Unsa ang ikaduhang color sa flag sa Pilipinas? Pua. Correct. Ernesto, Nagkwarta pa to ka. unsa ang ikatulo nga color? Blue. Ha? Blue. Blue? Oh. Correct. Last nga color sa Philippine Yellow. flag. Yellow. Mana mana. Yellow. One. Orange. Wrong. Two. Three. White. Four. Correct! Orange. Orange. Orange.